Nga langit noon, Lord, salamat for the fellowship that we have. Lord God, karong takna, salamat Ginoo, nakaabot kami diri nga lugar, safe and sound Ginoo. Salamat Ginoo Lord God sa grasya, salamat Lord God sa panalangin, salamat Lord God sa mga pagkaon Ginoo Lord God nga among pag-ambitan karon ikaw Ginoo Lord God, magapanalangin niini, magasangtipay niini, gini nga pagkaon Lord God. Makadugang, makahatag og kusog sa panglawas sa among pagpadayon sa among buluhaton karong adlaw Ginoo Lord God. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ihatag Lord God ang kalipay Ginoo Lord God sa matag usa ka namo as we have this fellowship Ginoo Lord God sa mga pagkain na to. Thank you Lord God sa imong paghahimo ug thank you Lord God sa imong pagpanalangin niini in Jesus mighty name. Amen.